sulti sa kaluwasan ngadto sa wala masayod aron masayod usab sila mahitungod sa kaluwasan. So karong gabi alas 7 maadto ta didto sa balay ni Judy. Siya pili doon Judy at Tanyola. Oh, tapad gyud sa basketbolan. So dito taon niya gabi magserbisyo ta didto niya. Kung makauban mo mas maayo aron daghan-daghan pud ta no. Makaserbisyo didto. So, karon nga buntag adto ta sa atong Sunday school lesson, nagahisgot kita about rewards. Last Sunday ato ni padayon nga lesson. Last Sunday nahisgotan nato lesson number 2, for what will we be rewarded in heaven? Unsa may buhaton nato diri sa kalibutan nga didto sa langit hatagan ta og reward, hatagan ta ganti. Natay premyo inigabot nato didto sa langit. So number 1 nga buhaton nato aron pagabot sa langit natay reward is faithfulness to God. Matinumanon ta sa Dios pagabot dito sa langit natay reward. And then number 2, patiently enduring suffering. Malahutayon nga magantos sa mga pagantos diri sa kalibutan inigabot dito sa langit natay reward. Number 3, kinsa makainom dob? Number 3. Oh, kon kita pagatamayon. I-persecute alang sa pagkamatarong. If you are when we are persecuted for righteousness, tamayon ta, bugal-bugalan ta kay naghimo tag maayo. Ingnon ka nga kana mga yaga-yaga bitaw. Yagayagaan ka na ng Kristohano, no? Agdalag Bible. Ingon sa Biblia, natay reward ana dito sa langit. So, nindot kayo dahil kung i-persecute na din sa kalibutan, sa paghimo o matarong, inigabot sa langit natay reward. So, muna ang mabuhat nato din sa kalibutan nga sa langit, hatagan taganti. And then, ang ikaupat, maukadong, unsa ganito? Hospitality. Sa Bisaya pa, pagkamaabi-abihon. Kung maayo ta mag-abi-abi dinhi sa kalibutan, dito sa langit natay reward. Ingon sa Biblia, kung muhatag lang ka ugun sa ganito, unsa man tong hospitality? Kung muhatag ta og usa ka baso nga unsa? Tuba? Abi kog tuba. Ingon sa Biblia, muhatag lang tag usa ka baso nga bugnaw nga tubig. Sa usa sa alagad sa Dios, usa sa mga apostoles, pinagi sa ngalan sa apostoles. Ingon sa Biblia, naatay reward dito sa langit. So, amen. Muna ang mga mabuhat nato dinhi sa kalibutan nga dito sa langit hatagan ta og reward. And then, karon nga buntag, ang lesson number 3. What will our rewards be? Unsa man ang maangko nato nga gante inigabot nato dito sa langit. Pag abot nato sa langit, unsay rewards nga madawat nato dito. So ato ning hisgutan karon nga buntag, unsay mga rewards madawat nato inigabot sa langit. So sama aning moapil og lumba, moapil og contest, o susama aning dula sa basketball. Diba, pag naidula sa basketball, naay best 4. Familiar ba mo sa basketball? Kanang best 4, pag maapil, masulod ka na sa best 4, makadawat yung tanan og rewards. Naay 3rd, 2nd, 1st, unya, champion. So, kana, makadawat yun na sila og rewards or ganti. So, dito usab sa langit, unsa may posible madawat nato nga rewards. So, sa kalibutan, maghisgot ta og yutanon nga rewards sa mga estudyante nga naga-eskwela na ay mga honor rolls, di ba? Tawagon ang mga honors na ay unsay pinakamubo sa honor nga tawagon. Na ay with honors. O, di ba? Hatagan o ribbon with honors. O, tingali na ay
fifth honor. O siguro, ang uban, tenth honor. Santo down to first, down to third, second, paingon sa first, na first honors. So, kana sila kung makarga sa honor rolls, let's say, sa fifth honor, ikalima, nanay medal. Tingali, sa uban, o ribbon, ihatag. So, nana sila yung mga kategory sa premyo ng ilang madawat. And then, gawa sa honors, napag-yoy. Ano sa paitaas pa sa honor? Taas pa sa first honor? Ano sa man nga reward? Sa mga elementary? Sunod sa first honor, ano sa? Oh, mas labaw sa first. Unsa nga award ang madawat? Kung college na ay magna. Kung labaw sa elementary, unsa na sa elementary? Oh, na ay valedictorian, o di ba? Valedictorian, na pay salutatorian. Kana sila, nana sila yung mga award nga madawat. Dili ba nindot kayo tawagon ang imong bisan pa dili ikaw ang tawagon pananglitan lang ang imong anak tawagon salutatorian of the year dili ba ikaw nga mama musaka ka sa stage proud sab ka akong anak salutatorian akong anak valedictorian dili gud ikaw ang gitawag ang imong kong anak pero tungod kay musaka pug ka sa stage maapil pud ka sa dungog. Amen? Saka ka dito niya, picturean tayo ka. Uy, mo na ang salututorian. Mindot kayo nga matawag ang imuhang ngalan. Or ngalan sa imong anak. Musaka dito sa stage. So na ay, some kind of, kana bitong gitawag na to, dungog. Nga matawag ang imong anak as valedictorian, anak nga tuig, or salututorian. So nindot kayo. Nga matawag ka, unya na kay award nga dawaton, nya picturean dayon ka. Nya makumusta dayon nimo ang speaker. Pananglitan ang speaker ang mayor. Di ba? Makumusta nimo dito kay nahimo kang salutatorian. So naay mga premyo. Now, inigabot nato sa langit, naapoy mga premyo dito. So unsa man ang mga premyo nga atong madawat dili ta maglugay, atong ablihan ang atong Biblia. 1 Corinthians chapter 9. Sige, ablihan na ito, tanan na itong Biblia. Kanya, gi-encourage gyud mo na ko nga ang inyong Biblia, kung may mga doon gyud na ito sa simbahan. Naman po hinuon din na sa screen, makita po ninyo. Pero nindot gyud nga inyong ablihan inyong Biblia, aron makatultol mo asa dapit. Kaya basi nagdala-dala mo Biblia ba, kanya, wa ka katultol, asa na dapit ang Corinthians? Sanindot gud nga makatultol ta. Sige, atong ablihan. 1 Corinthians 9 verse 24. Unya dunganan nato og basa. 1 Corinthians 9:24. Sige, ready? 1 Corinthians 9:24 atong basahon all together. Basa, ready, go. That ye which run in a race, run all, but one receiveth the prize, so run, that ye may obtain. Okay? May God bless His holy word. Mag-pray sa ta. Let's pray. Langit nun, gamhanan, mahimayaon namo nga amahan, o Diyos, dako kayo ang among pagpasalamat, meaning unang adlaw sa simana, na makasimba kami kanimo sa Espiritu o kamatuhuran. O Lord, thank you kayo Ginoo sa mga panalangin nga imong gihatag karong semana. Sa maayong nga lawas, salamat kayo Amahan. Bisan pa Ginoo sa imong provision karong semana sa among panginahanglan. Thank you kayo Lord nga nakaabot kami karong adlaw makadayeg kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Bisan pa Lord sa imong basa imong pulong among gibasa karong buntag. Atagi kami og langit nun nga kaalam. Nga masabdan namo Ginoo ang imong pulong sa simple nga pamagi. Giyahi kami o Diyos, pinagi sa balaan nga Espiritu, maghatag ka namo og langit noon nga kaalam.
Aron Ginoo ang imong pulong masabtan sa simpleng nga pamaagi. Amo kini itugyan, pasalamatan ug lawman nga madawat pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Na dinhi sa atong gibasa 1 Corinthians chapter 9 verse number 24. The Bible says, "Know ye not that ye which that they which run in a race run all, but one receiveth the prize? So run that ye may obtain." Ingon sa pulong sa Ginoo dinhi sa verse 24, ang ato ang reward nga madawat didto sa langit, gitawag usab kini nga prize. Notice niya, but one receiveth the prize. Gitawag ni dito sa langit nga prize. Unsa nang sa Bisaya sa prize? Premyo. But most gyud nga pangalan nga gitawag ani is crown. At the same time gitawag pud ni siya nga prize, prize or crown. So naa ni dinhi ang iyang mga pangalan, gitawag pud siya tawagon nga prize. Pwede pud siya tawagon nga crown. And sometimes, crown, sa verse 25, makita na to, gitawag siya nga crown. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now, they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. So, ingon sa Biblia, nga, sila nga nagdagan sa, unsa nang race? Lumba. Unsa inyo nakita nga nagdagan sa lumba? Na ay marathon. Dinhi sa Cagayan, daghan ang gapa marathon dinhi. Ang Gaisano, gapa marathon na sila. Ako na ibaluan, Price Gas, gapa marathon na sila. Usahay ang SM, napun sila yung marathon. Actually, kini mga dagko nga companies, nani sila yung marathon, Red Cross, napun na sila yung marathon. Gapa lumba na sila. Usahay, ginagamit na sila for fundraising. Magbayad kag registration. Sa Red Cross, nagpamarathon sila kay nag-fundraising sila for more blood nga madonate. So, ingon sa Biblia, they which run in a race, run all. Sila nga nagdagan sa lumba, nagdagan silang tanan. Last nga naka-appeal ko sa Red Cross, over 3,000 runners, katong dinha sa diha nila gi-held sa Gaston Park, kunya mulibot diha sa Rotunda, Rotunda sa Nazareth. Naka-appeal ko ato nga marathon, adi man to ingon marathon, kay fun run raman to, kay 5K raman to. 5 ka kilometers. So yun sa Biblia, they which run in a race, run all. Katong among pagdagan, nanagan ming tanan, over 3,000 runners. Pero katong 3,000 runners, gamay ra ang nakahuman. Gamay ra ang nakaabot sa finish line. Wala ra kaabot og 1-5. Wala ra katunga ang naka-finish. Ang uban, just for fun. Testing sila og dagan, and then sa dayang gikapoy na sila, undang na dayon, padapli na, kay di nila makaya ang 5K. Pero daghan sab ang nakahuman. So daghan ang nanagan, but ingon din sa atong gibasa, but one receiveth the prize. Sinoon sa lumba sa dagan, sa fun run or sa marathon, dili ra usa ang maka dawat sa prize. Tingali na ipulo or 20 makadawat sa prize. Pero ingon sa Biblia, so run, gi-encourage sa niya nga dagan mo that ye may obtain. Aron usab ka mo makadawat sa premyo. Verse 25. And every man that striveth for mastery is temperate in all things. Kung kita, ingon sa pulong sige no, every man that striveth, tanan tao nga nagapaning kamot for the mastery. Di ba, kining mga athletes, gapaning kamot ni sila, gamaster ni sila, kananga, nag-appel gyud og fun run, ilan ang gihimo og livelihood ang fun run,
Bisan asa na moabot nag Cebu, abot Davao, abot Manila. Ilahan ang gihimo nga livelihood ang fun run. Ilahan ang ginamaster. Sa akong mga nakita nga nag-appel sa fun run, mostly nga nag-appel ang 5K humanon nila og 15 minutes. Ang 5 kilometers, 5 ka kilometro, daganon nila og 15 minutes. Kung madagan nimo na og 15 minutes, tingali makarga na ka sa top 20 finishers. Kung mahuman nimo og 15 minutos ang 5 ka kilometro. Ang 5 ka kilometro, mahuman nimo og 15 minutos basin, makarga na ka sa top 20. So kung ang 5 kilometers, daganan nimo og 15 minutes, tagpila ka minutes kada kilometers? Three minutes, di ba? 3, 6, 9, 12, 15. So kung madagan nimo og 3 minutes ang 1 kilometer, na ay posibilidad nga makarga ka sa top 20 finishers anang 5 kilometers. So, dili na nimo mahuman og 15 minutes ang 5 kilometers kung dili nimo na i-master. Dili nimo na praktisan. Ang regular speed, mahuman niya ang 15 kilometers sa regular speed nga dagan sa tao. Mahuman niya og 20 minutes. Regular lang na nga speed. Mahuman og 20 minutes ang 5 kilometers. Pero kung runners na gyud, kaya niya na umanon og 16 minutes to 15 minutes. Ang uban, kaya nila umanon og 12 minutes, kusog na na nga dagan. Ang iyang dagan na siya sa mo kung nabitaw ng speedometer sa motor, kitanaw mo na kamo nga mag-drive, naana na siya sa mga 7 kilometers per hour. Naman ay speed sa motor, 7, 10, 20, ana. Kung kaya ni mo daganan og 7 kilometers per hour, kusog na na nga dagan. So mo na sa Bible giingon mastery. Imuhang ginamaster, imuhang ginapraktisan. Ang mga runners, kung kabantay mo, nana sila'y dala nga relo. Ginatanaw nila ang ilahang speed. Ginapaningkamuto nila nga ang 1 kilometer, mahuman nila og 3 minutes. Ginapraktisan na nila every day. Kada adlaw, gadagan na sila, ga-practice na sila. Kung mahuman nila karon og 15 minutes, paningkamutan nila ugma nga makaya na lang nila og 14 minutes. Kung makuha nila og 14 minutes, paningkamutan nila nga mahuman nila og 13.5. Hantod magkagamay ang ilahang time. Ginamaster na nila everyday. So, muna yung gisgutan sa Biblia. For the mastery is temperate in all things. Now, karon they do it to obtain a corruptible crown. Kanang mga runners, ilan ang ginamaster, ilan ang ginapraktisan? Kabalo mo nga nung ilan ang ginapraktisan? Aron makaangkon sila kung sa daw? Corruptible crown. Ang sabi sa'yo, anang corruptible crown? Madunot nga corona. Malata nga corona. Mulubad nga corona. Unsay madawat sa kanang gaapil og fun run? Trophy. Medals. Makadawat sila na trophy or medals. Yet, kanang ilang madawat nga trophy or medals, corruptible rana. Malata rana, madunot rana. Kanang trophy, inigkahulog ana, buak. Mabuak din na. Medal. Maabda na siya pulo katuig ang imong gold medal. Mulubad.
Kaya dili man to tinuod nga gold. Can you imagine kung tinuod nga gold, kadako anang medal, di ba? Pero dili na tinuod. Fake na siya. Gitawag na sa Bible og corruptible crown. Apan yun sa Biblia, but we, sa atong pag-alagad sa Ginoo, an unsa gani nga crown? Unsa nga crown? Incorruptible. Dito sa langit, ang madawat nato unsa nga crown? Incorruptible. Unsa nang incorruptible? Dili madunot nga corona. Corona nga dili mo lubad. Nganong dili man ni mo lubad? Nganong dili man ni madunot? Kay ang Ginoo ang muhatag ini nga corona. Amen. Which I guess hinimo ni sa pure gold. Ato lang nang guess. Wa ta kabaloon sagid ang corona. Pero guess na ko hinimo ni sa pure gold. Unya ingon sa Biblia, ang pure gold dito sa langit, unsa ang pure description sa pure gold sa langit? Clear as crystal. Tungod kay puro man siya bulawan, wa man siya sagol, tinaw kayo siya, mura siya og crystal, mura glass, lapos ang imong pananaw. Mao na ang incorruptible crown. So number one, nga crown nga atong madawat dito sa langit, unsa klase nga crown? Incorruptible crown. Kristohanon, pwede ta makadawat og incorruptible crown. Basta kay sa pag-alagad sa Ginoo, gapaningkamot ta. Amen? Mastery. Atong paningkamutan. So sama sa athlete, sayo mo mata, dugay matulog. Gamaster gid na sila ang ilahang time. Karon ning abot ko alas 8:30, paningkamutan ako sunod maabot ko og alas 8:25. Gapaningkamot, 9 man ta mag-start. Sayo ra pud kay maabot kag alas 8:30. 9 man ta mag-start ini sa atong simba. Ning abot ko og 9:15, paningkamutan ako nga sunod maabot ko og 9:10. Amen. You are striving. Gapaningkamot ka. Dili lang susama sa atleta. Gapaningkamot ha. Nga naman, kay gaalagad ta sa atong tinuod na Ginoo. Amen? Kung ang atleta gapaningkamot nga makadawat og corona, makadawat og medal, makadawat og trophy, kita nga Kristohanon, gapaningkamot ha. Kanay crown sa langit. Amen? Og ang crown sa langit, ingon sa Biblia, incorruptible. Dili mulubad. Kanindot, ana? Dili mukuspaw. Dili malata. Ang corona din sa kalibutan. Di ba na ay kung sa itong gihild sa talakag? Oh, Miss Earth! Kanon sa ato? Last week, murag last week, dito sa talakag. Gi-held ang Miss Earth. Kinsa nakadawat sa corona? Mamo kabalo, adi day mo updated. Ang saman mo. Parehas ta. Mabugo kabalo. Sa Miss Earth, to ako kabalo, kinsa nakadawat sa crown? Dili sa Pilipinas, kinsa inyong nailhan nga nakadawat og crown? Miss Universe, Philippines. Kinsa ma'am? Si Katrina Gray. Unsa to nga crown niya dapat? Wow! Miss Universe! Katrina Gray. Giyatagan din siya og crown. Di ba nindot kayo nang hatagan ka og crown? Tingali ang apo ni Miss Katrina Gray muingon. Ang akong lula sa una na himong Miss Universe. Ipanghambog pa na sa iyang apo. Og normal ra na. Kay tinuod bansad, nakadawat gid siya og crown sa Miss Universe. But don't you know, nga kanang crown sa Miss Universe, bisan pa gold na, tingon sa Bible, corruptible ra na.
Layo ng 100 years katong crown ni Miss Katrina Gray. Paghatag ato, gold pa to. Layo ng 100 kato eh. Dili na to. Susama kasinaw sa brand new paghatag. Mulahi gyud ang color ato. Labi na maabugan na to. Mulahi gyud ang color. Pero inigabot sa langit, natay crown dito. Nga di gyud mulubad. Amen? Pagkanindot, makadawat ka og crown. Pero unsay buhato nato din sa kalibutan nga makadawat ang incorruptible crown dito sa langit. Aron makadawat ta og incorruptible crown dito sa langit dinhi sa kalibutan, Kristohanon, gikinanglan atong i-discipline ang atong body. Amen. I-discipline nato. Disiplinahon nato nitong lawas. E kini atong lawas supakiro gyud ni. Kabantay mo inyong lawas sa pakiro? Inigabot inyong simbahan? Pag sa balay, di igyad katulog. Pero pag abot sa simbahan, magduka. Kaya nga itong lawas, kinahanglanig disiplina. Don't you know nga sa mga athlete, ginadisiplina nila ilang lawas? Bisan sa pagkaon, grabing disiplina nila sa ilang lawas. Di sila gusto mo dako. Gusto nila i-maintain ang ilang lawas. Kaya para ang ilang speed ma-maintain, kung mahimo, ma-improve. Muna kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, disiplinahon po din nato atong lawas. Amen? Lord, paningkamutan ako nga sa Sunday school, dili ko malate. Ang thankful ko sa Ginoo, sa mga Kristohanon nga nagapaningkamot yun. Amen? Sila mamlalay, layo rabagin din taon sila. Tuwa ni sila ng puyo, ipunan. Ipunan ng tubig kung magbaha. Di ba, ma'am? Ipunan ng tawag silang lugar. Kaya kung magbaha, bahaanan ginadya, ipunan ginadya sa tubig. Layo! Yet we are striving, amen? We are doing our best. Can you imagine kung wakay bana? Unya, tulo ang imong anak? Unya, ganyatong anak kay usay, mga labad na papagyod. Tara, kay mo simba ta karon. Nagdahom na si mama, nganing bangon na. Pagbalik, goy, nagloko ba? Nak, ato na tanak. Ligo na kay manimbata. Dilikit lalimba, tinood lang. Sabi ninyo, kamuray, naka-experience na? Ka-experience mo yan, oy. Mamuka ko na, sige na, kay simba ka ron. Bago na mo. Disiplinahonan yun niya tong lawas. Nak, pag-tutbas na, binimog nag-tutbas na. Wa pa man dahi kakaon. Kinahanglan yun o disiplina. So, Kristohanon, we are striving. Amen? Sa mga ginikanan, sa mga mama, by the way, Happy Mother's Day. Ato, inyo gining trabaho, mga inahan. Amen? Pero ay lang magkaluya. Ay lang magka-discourage. Kay, kana inyong mga anak, one day soon, kung continuous lang inyong pagdisiplina, mag-grow ragid na sila. And one day soon, ma-surprise na lang mo. Kamunay po kaon sa inyong anak, ma, tanak, kay musimba na ta. Amen? Just be consistent. Sa pagkakaroon, medyo ma-discourage ka, malukopsan naman, oy, mga gahi kay gulo. Pero consistent lang mo, pagdisiplina sa inyong anak, matingala na lang mo, muingon na inyong anak, ma, late na ta, tanak, pagdali na, ma, hagpas. Di ba? Wow, kanina tanak, inyuhan ang anak, mag-apura ninyo. Pero sa pagkakaroon, apurahasa na ninyo. Kaya pag once matrain na ninyo, madisiplin na ninyo inyong anak, masurprise na lang ka, one day, inyo ng anak mo apura ninyo. So just be consistent, mga inahan. Inyong inahan, inyong mga anak, gahi pa nag-ulo karon. Pero just be consistent, ayaw ka discourage. Di gyud lalim, mag-atiman og anak. Labi nagagmay pa. Di man gani lalim yung dako na. Gahi pa mga gulo. Musupak pa mga gani. Gagmay. Labi nagtulo kabok. Di gani lalim magatiman o usa. Kung tanong to, Sister Rubik, usa. Lalim dili. Oh, usa, ragid na iyang anak. Pero ingon niya, dili lalim. Oh, dili lalim ha. Usa. Can you imagine tulo? Oh, duha. Sige, ato nang tagtay. Ka Ma'am Rubik, usa, ingon niya, di lalim. Kang Ma'am Jinky, duha, lalim, ma'am? Di duha.
Iya ha, dili lalim niya, di jud kaduha man. Di na jud lalim. Dugangan na tog tulo, Ma'am Lalay. Di jud lagi. Tulo. Di jud lagi lalim, tulo kabok. Kinsa na upat dire? Wala upat? Ah, di sa tag lima. Ed, lima kabok, kumusta ang lima? Di jud lalim ba? Patinood lang. Moribil di jud na, mga bata ninyo. Ing na ninyo tulog sa'yo. Ay na, inigtulog ni mo, nagdaong ka na to, di mong anak. Si Batan kasi mong anak ba? Oo, oh, tama. Ingon ni Ed, nagbidjil. Nagdaom na kag tulog na. Pagmata ni mong aso ah, mong anak. Si Bat na mong anak. Saka ang bintana. Oh. Lima, dili lalim yun. Di kayo lalim mang usa? Duha? Tulo? Lima? How much more? Junalin, unom? Digid lalim ba? Mao na kamo nga nay usa dugangin ninyo na para daghan na ta maglabad atong ulo. Pero mga Kristohanon, kung inyo ang gusto usara, okay ra na. Pero kung gusto ninyo dugangan, wait, problema dugangi. Unya nara bay uban inahan nga. Pirting paningkamot og control unya na dugangan. Oy, mga inahan kong madugangan. Ayaw gyud, never gyud ninyo ipakuha. Dako gyud gayo ng sala sa Ginoo. Amen? Amen. Di gyud ko gusto, pagpanganak ni Mrs. Kambal, di gyud ko gusto madugangan. Grabe, ang kambal, grabe kalabad sa ulo. Hilak ang usa, pagkataud-taud, duha na ining hilak. Pagkataud-taud, tulo na ang ning hilak. Pero duha ra gayto kambal, pero tulo ang hilak. Apil ang mama naghilak na di gid lalim. Naburo si Mrs. og ikatulo. Yung samot na gyud og hilak. Kay di na gid mi gusto madugangan og tulo. Antod naabot og unom. Kada buros ni Mrs. mohilak siya kadi na ko gusto pang. Ako siya gingnan labaw pa kumang. Di na ko gusto. Pero kay panalangin man higatag man sa Ginoo. Pasalamatan na to ang Ginoo. Muna, mga inahan, amahan, kung maburos si Mrs. Ayaw, yun mong kaguol nga. Ay, normal man ang maguol ta. Kaning agi man sabi kaguol. Pero isa ra akong ikasulti, ayaw, yun ninyo na ipakuha kay blessing na. Amen? Yes, amen. Pero kung usara, ay salamat sa Ginoo. Kay nag-ampo ko sa una. Honestly, ako, gampo ko, Lord. Tama na yung taon ning tulo. Katupag yung duha, kambal pa, Lord. Tama na ning kambal, di na namo kaya. Pag-abot sa tulo, ay, kaya raman di ay. Lord, tama na ning tulo, kaya di na kaya. Naduga nga, ikaw pat. Uy, simba ko. Gapanguros. Upat kabok. Lord, di na gid makaya ang upat na lima. Perminti gid ta mo ingon, nga di makaya. Pero uban sa tabang sa Ginoo, makaya rabaya. Amen. Muna nga, isa ragid ako yung kasulti ninyo kung magburos mo, amahan, inahan, ayaw, gyud, i-attempt nga ipakuha ang inyong anak kay blessing na gikan sa Ginoo. Daghan karon nga takna nagtinguha nga makaanak, apan wa gyud sila'y anak. Ang uban anak, gipangbutang na sa basurahan. Ayaw, gyud, na ninyog buhata, dako gyud mo og tulubagon sa Ginoo. Kristohanon, kapaninguha ta. Amen. Sa pag-alagad sa Ginoo, dili lalim daghag anak. Apan kanilang inyong tanawa, kanang inyong anak, kung faithful mo sa Ginoo karon, mudagko na sila inyong anak, faithful pud na sa Ginoo, magamit gyud na sa ministry. Amen. Lipay kayo ko, nami kambal. Karon sila na igatugtog og piano. Kung nga may kambal, tagbo akong asawa. Tagbo ganyan siya, iyakuskus, iyasayaw. Pero karon makatabang na ang kambal. Nya, nana si Angel, nga walay pako. Angel ang iyang ngalan. Pertinis siya kabuutan kay Angel dunin siya. Di lang da magkumbiyansa. Pero mga Kristohanon, by the way, ang anak blessing. Amen?
Una nga paningkamutan nato atong anak, dadag yod sa simbahan. Ayaw yod sugot ang imong anak mabilin sa balay. Pero say namang gyoy time nga di gyud mapugos for some reason. Pero samtang gagmay pagguyura biraha bahalag saba sa simbahan. Nay na koy na nabasa nga ang simbahan nga saba ang mga bata mas maayo pa sa simbahan nga walay bata. Okay ra na antuso nato nga saba sila. Kay blessing ra pud na sila sa simbahan. Mudagko na sila nga naa sa simbahan maayo kaysa mudagko sila nga tuwa sa kalibutan. So Kristohanon. Nabi agid mo reward sa niya. Mga mama, papa, pag amuma sa inyong anak, namoy reward sa ni. Dito sa langit, namoy gantimpala. O sa atong pag-alagad sa Ginoo as Christians, atong ginadisiplin ng atong body, makadawat na dito sa langit. O kung sa kayo nga crown, incorruptible. Dili mulubad, dili madunot, dili mukuspaw. Incorruptible crown dito sa langit. Pastor, kung sa may description sa incorruptible, sala kong masulti. Tinuod ni nga corona. Pag ingon sa Biblia, dili mulubad, dili malata. Amen? Unsay porma ani? Corona ni siya. Ambot lang unsay porma. Hatagan mo na kong idea. Miss Universe na ay corona. Pero kana nga corona sa Miss Universe, dili na ika-compare sa corona dito sa langit. Amen? Kung nindot man ang sa Miss Universe, layo ra kayo na sa corona ihatag sa Ginoo sa ato dito sa langit. Ano ikaduha? Ang makadawat aning incorruptible crown, kinsa ganito? Those who discipline the body. Kadtong nagadisiplina sa ilang lawas. Atong lawas, kinangla nato disiplinahon, nga di malay tinigsimba. Amen? Disiplinahon nato ngayon ka Domingo, muad tugyod og simbahan. Nay sayings. Paminaw mo ni nga sayings. Kay familiar mo ni. Ang sayings, nagaingon, better late, masay sumpay, than never. Di ba? Better late than never. Mas maayo pa ng late kaysa dili gyud makasimba. Agree ba mo, ana? Oh, agree, dahil mo nga malate. Oh, ang sayings, better late than never. Mas maayo ang late kaysa di igyod makasimba. Pero naisumpay. But, never late is better. Better late than never. But never late is better. Amen? Mas maayo gyod nga dili ma late. Nindot na kayo. Nana ko excuse. Better late than never. Sumpayan din sa pastor. But never late is better. Amen. Tinuod man yun. Ang dili malate, mas maayo pa kay sa late. Amen. So never late is better. So atong i-discipline ng atong body. Gabi, nagyawyan ako. Mang, ingnan ang mga anak. Mamlansa na daan. Sabado sa gabi, magplansa na daan. Para inig ka Domingo sa buntag, di na mababagan. Amen. I-ready na daan ang suoton. I-ready na daan ang lutoon Sabado. Para inig ka Domingo, plaster na daan. Plaster na tanan. Number two. Una, incorruptible crown. Kinsa ganyan makadawat sa incorruptible crown? Those who discipline their body. So atong body, kinanglan gini nato i-discipline ha? Sa simba, i-discipline nato. Kung mahimo sa simbahan, di gyud ta matulog. Atong i-discipline. Amen? Mahimo sa simbahan. Ablihan gyud nato atong Biblia. I-discipline gyud nato atong kaugalingon. Nga mag-abli gyud sa Biblia. Pag-abot sa simbahan, muawit gyud. I-discipline gyud ang kaugalingon. Amen? Sa balay, basa gyud sa Bible. Mag-ampo gyud. I-discipline gyud ang atong lawas. Ingon sa Biblia, pag-abot sa langit. Incorruptible crown. Number two. 1 Thessalonians 2:19. First Thessalonians 2
19. Sige, atong basahon. Ready? 1 Thessalonians 2:19. Everybody, verse 19. Basa. For what is our hope or joy or crown of rejoicing? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? Wow. Verse 20. For ye are our glory and joy. Then he ingon pa ni Pablo, for what is our hope? Unsa man day ang among paglaom? Or among kalipay? O ang among corona sa kalipay? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? Dili ba kamo man ang among paglaom o corona sa kalipay? Kamo sa presensya sa atong Ginoong Hesus inig-abot niya. Kining number 2 gitawag og crown of rejoicing. Kinsay makaangkon sa crown of rejoicing? Those who win people to Christ. Ang makaangkon sa corona sa kalipay, kadtong tao nga naay nadala nga kalag sa tiilan ni Kristo. Amen? Kung nakay na-invite sa simbahan, o niyang imong na-invite sa simbahan na luwas, makaangkon ka kun sa crown of rejoicing. Muna, Kristohanon, maningkamot yud ta uban sa pag-ampo o tabang sa Ginoo nga makadala yud ta o unsaman kauban din sa simbahan. Kaya ingon sa Biblia, makaangkon ta og crown of rejoicing. Kung kanayon mo gidala sa simbahan na luwas, naa kay part sa crown of rejoicing. Amen? Crown of rejoicing. Kung di ka kadala og laing tao, ala, kana imong sakop sa pamilya, dada. Imong anak, dada. Kaya kung di ni mo madala imong anak, maraming imposible po ka makadala sa uban. Unahon sa nato ang atong pamilya, atong loved ones, mga minahal nato sa kinabuhi, atong friends. Naba mo'y friends? Natay mga mutual friends. Invite nato sila sa church. Di ganito, maulaw nga. Ato sa balay, kay birthday na ako. Di ba? Maglitsong mi. Karong Domingo, pwede tamang invite. At doon mo sa simbahan, church anniversary na mo, maglitson me. Amen? Manong maulaw man ka, nga mo at doon man sa simbahan, di ba? Normal yun na, ang una-una sa tao, unya, naikaon dito. Normal man na. Di man yun na nato ikalimod. Kaysa gin-write sa una, mamo po itong una-una. Unya, naikaon dito. Na, ah! Pero ay hata mukaon sa atong lawas, pakanon sa ang Espiritu. Amen? Ay hata mukaog litson, kaon sa taghumba, pulong sa Ginoo. Amen? So una, pakanon yod ang Espirituhanon. So, Kristohanon timanan na to. Crown of rejoicing. Kinsa ganit makaangkon sa crown of rejoicing? Those who win people to Christ. Kananakay ma-win, madala, makabig sa tiilan ni Kristo. Nakatesting na mo sa una? Invite ni mo imong amigo, imong amiga, uban ta? Mangdisko ta, librihon ta ka. Katesting mo na sa una? Ako'y bahala, ako'y bayad. Di ba, matog diskuhan, librihon ni mo siya para ubanan ng yuga? Why not? Ingan ni mo. Kuy, tagsimbahan. Ako'y bahala, plitihan ta ka. Ninduta na, oy. I-sacrifice ni mo imong kaugalingon, imong kwarta, mag-invite ka sa simbahan. Kay para di siya ma-impirno. Amen? So una, invite ni mo siya. Librihon ta ka sa diskuhan. Kay para kuyog ka sa impirno. Which mo, ganyan tinood. Alang-alang, lisod po, muingon ka nga. Adto tag-diskuhan, para makaadto tag-langit. Di ganyan mahitabo ba? Adto kag-diskuhan, kaya para padulong mo gimpirno, which mo ginang realidad. Karon, invite ni mo siya sa simbahan para magkuyog sa langit. Amen?
Crown of Rejoicing. Basta na kayo ma-invite imong amigo, imong silingan, imong parinte, imong igsoon, madala nimo sa simbahan. Unya, ma-save na siya, ingon sa Biblia. Unsa kani? Unsa nga crown? Crown of Rejoicing. Corona sa kalipay. Mo ba ka kabalo? Nasa Luke chapter 15, ingon sa Biblia, adunay sa usa kakalag nga madala sa tiilan sa Dios, adunay kalipay dito sa